Mihangyo karon ang pamilyang Bukol nga ang National Bureau of Investigation kun NBI na ang manguna sa pag-imbestiga labot sa pagpusil patay kang late Digos City 3 de Mayo Barangay Kapitan na Oscar Dodong Bukol Jr. Sa usa ka panagtigo magkauban ang pamilya, ang legal counsel ni ini nga si Attorney Israelito Turion lakip mga higala og supporters gipadayag sa igsuon sa kapitan nga si J. Karen Bukol nga dili nila buot nga ang kapulisan ang mag-imbestiga sa kaso. Human usab sa gibati ni ining kadismaya nga walay hinanaling aksyon ang gihimo sa kapulisan atol mismo sa insidenteng pagpusil patay sa maong kapitan. Ako mohangyo ko sa mga kapulisan o PNP na unta ang mag-lead sa kaso sa akong igsuon kay ang NBI na ug naaman mo yung mga evidence na nakuha, palihog lang makikoordinate sa NBI para madali mahuman ang kaso sa akong igsuon, mahatagan na siya justisya. Ako nakabati ko kahimpo sa PNP at mga niaging adlaw sa mga kapulisan kay tungod nakita man gyud nako ang ilang kakulangan sa pag-imbestigar. Sa panahon na ipusil akong igsuon live, wala gyud ko nakakita effort na nagkandak sila kanang Black Road gali na dili or checkpoint na unta madapan tong Innova kay taas gyud ang oras na nakagawas ang Innova diri sa Digos. Kung buto na lang kaya kay to nila kung gustuhon lang gyud nila. Dungan sab ni ini ang panawagan ngadto sa mga senador nga mutabang sa investigasyon sanglit adunay mga dagkong personalidad ang gituuhang nalambigit sa pagpatay sa kanhi kapitan. Panawagan sad ko sa tanan senador nga unta inyong imbestigahan ang pagkamatay sa akong igsuon kay dili man jud ikalimod na dili jud basta-basta siguro ang iyahang mga kontra tungod kay nag-umpisa gyud ni katong pagsulti niya regarding sa mga korupsyon nga naitabo diri sa among lugar. Dira gyud na nag-umpisa og katong panagbikil nila sa hepe aning among lugar. Subay ni ini nang hangyo sab si Attorney Turion ngadto sa kapulisan nga dili lainon pagsabot ang gustong pamaagi sa pamilyang Bukol aron makabot ni ini ang hustisya. Gusto namin ipaalam na yung huwag sanang maibahan yung PNP sa desisyon po ng pamilya na ito kasi alam naman natin na isa sa person of interest po ay miyembro din ng kapulisan. So siguro hindi naman siguro maganda tingnan na yung PNP ay mag-iimbestiga sa sarili niyang tao. Taliwala sa tinguha sa hintungdang pamilya, mahinumduman usab nga una ng gibutyaga ni NBI 11 spokesperson Agent Elil Yanyo sa programang Bullseye sa XFM Davao nga gimanduan ang buhatan nga isumite ngadto sa Special Investigation Task Group kun SITG ang mga nahipos nga ebidensya subay sa ilang gilusad nga parallel investigation ug ipasabot nga ang managlahing pagpaningkamot sa kapulisan ug NBI usa lamang ang tinguha nga mao ang ikadali sa pagsulbad sa kaso. Mga katropa, aron kanuni kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM